Misulod na mi sa GNF, sa dapit hapon na, kauban ang akong mga anak, kauban po na mo si Rakil. Pagsulod na mo sa GNF, dili ko gusto nga musakay ko og elevator. So akong gilipat ang duha nako ka anak, kung mangita ba sila nako, kung asa ko paingon sa taas. So nagdesisyon mi ni Rakil nga di ami diri sa way elevator nga ang among giagian, di ami sa hagdanan miagi kami ni Rakil. Samtang di ami sa hagdanan, ako silang gibidyo kung naglingi-lingi ba sila nako kung asa ko miagi. Mo to nga mido lang akong anak nga si Cody nga nung nalipat kuno sila nako. So mao to nga ingon ko pagdala mo og nangatawa mi kay nalipat na ingon akong anak nga imo ming gilipat. Mao to nga nangita na mi og mong mi ami diri kay nangita mi og para exchanging gift. Di ami sa mga kitchenware kay gusto nila nga mga kitchenware daw ang among mga exchanging gift. Kantidad og 200. Adaghana kaayo na mong kapilian diri sa GNF sa Ping Mall. Pili lang kung unsa atong gusto sa mga kitchenware. Uy, mga plastic man di ay. Ha? Plastic. Oh, plastic. Plastic din na. Oy, kapag kani mo iok. Oo, plastic. Dili. Ha? Kani dili. Kare? Plastic. Kapag Oh. Dai dili Oh, ay. plastic mo din. Pila ka buok? Kanang puti ang klase. Lagi dyan eh. Ha? Ayan. Sila. Unsa man na? Ha? Magpalit daw siya gihan. Ang palit. Unsa man din eh? Cook sa sanina. Oh, sa sanina. May pa yan. Kani 215 kana nakabuti. O ka na, pwede na. Asa man ang kondong? Basket? Oh, dami to basket. Kare, nindot. Oh, kana ay pagpaga. Gila man. 239. 78 man pud kel. Yan kagum. Ka boss. Mga mahal na diha kel. Mahal. Diha lang. Ngarira. Kanilang 45. Ha? 45. Kana lang. Kakyut sa mga sanina. Sa mga sexy. Paigo din na to. Sa mga cute. Naunsa naman yung mga sanina karon nga buwang na mastila. Sa mga sexy naman lamang ni. Sexy na kayo. Kita nakatawa ang duha ka bata. Nga gagmay na kunong sanina. Na tanong mo sanina kay gagmatuying. Paigo kanina to kay. Kani paigo ni na ho na. Ay, kung guna ni mo. Palitan. Kare, 290. naman dig 290. Ha? Isukod ang pinakalit. Sakto niya ay. Adyo lagi sakto, isuot lagi yung pinakalit. Inawag sa na yung cellphone. Isuot lagi. Pwede magod i-fit. O, manay angay ni mo mga suot. Kana. Kana, manay angay ni mo ibang suot. Muinat eh. Muinat man. Isukod lamang kay dako ra baka. Bitaw ni. Di tamo bataka-taka suot Pwede kay. di sa kulay. Pwede man lagi isukod lang ganit na. Pwede na dira, ma'am? Pwede din. Basin ini abot dito ni. Oh na. Oh kana na. Oh kana.
epic lagi. Inaog sa nang imo. Gibit-bit. Ang lagi. Unja kay na nagkuan man ka diha. Sige na. Basta na. Okay, mag Why large? Isuot kay basin luag ining abot na. Una na mo. Uli na ta ang jawi sakinan. Jawi ko dito. Wala nakasaka. Palit na pud ko. Yung nakabit-bit na ang duha sa among pud pamili. Huwag nang gawas nami. Nakasabod si Kundi. Nanggawas nami. Gabiin nami nang uli. Ito na, gabi na, nagabihan nami. Kay gabiin naman po may, hapon naman po may, ngit-ngit naman po may sulod sa GNF. Okay, bye-bye. Maura to atong chismis. Bye-bye. See you around. Another chismis.